Cebu City Legal Office na biktima sa pagpangawat niya itong weekend. Kundi lakip sa nakawat ang nagkanlaing mga laptop sa ilang mga abogado. Sa follow-up operation na dakpan rin noon ang suspect sa mong krimen. Anang report ni Nico Sirino. Lunes sa buntag na diparahan sa kawani sa Cebu City Legal Office nga may misaka na sa ilang opisina. Usa ka staff ang nakabantay nga nagkalandrakas ang ubang cubicle maong duda nila gisud og kawatan. Nasuta nga upat ka mga laptops ang nawala nga iya sa mga abogado ug paralegal staff. Gidudahan nga miagi ang responsable sa abli nga bintana sa usa ka cubicle. Naka-notice na lang siya nga dunay drawer sa atubangan nga abli na. So kadto pa lang daan nga pagkakita niya nga naabli na ang drawer, mura na siya og nagduda, no? So misuroy siya dire kay lagi siya man gyud na ang kasagaran gyud nga mauna og abot. Sa follow-up operation sa PNP, nailhan ang responsable sa krimen. Giingong gihimo niya kini niadtong Sabado samtang sirado ang opisina sa City Hall. Nadakpan si Ryan Simafranca, 19 anyos, taga Barangay Lahog, nga gitanggong sa Waterfront Police Station. Muna ato ang gikuan karon nga ibaligya jud niya. So mo pa na ang ato ang gi-follow up pa karon ang mga possibility nga na jud sa ubang daing tao ba. Na-recover gikan sa suspect ang tulo ka mga laptop ug usa ka cellphone. May usa pa ka laptop nga gipangita karon. Si Simafranca nga miangkong anak sa usa ka fixer dapit sa City Hall mihimakak hinuon nga siya ang nangawat. Isa din ikuha to. Oo man. Ano man sa plano ninyo sa laptop man? Kasong theft ang ipasaka batok sa suspechado. Samtang ang City Hall padayon pang misusi sa hitabo ug mohimo og mga lakang human sa insidente. Nico Sirino, Balitang Bisdak.